Ganira makasige panglingo diha. Asa problema nimo? Lisod kayo assignment maay. Ha? Unsa man na ina? Unsa di ay ang plural form sa rice. Ay, imong papahawd kay anak. Hoy, tubagay mong anak. Unsa di plural form sa rice. Kadali, anak. Extra rice. Extra rice. Atong iblater ma. Ha? Dapat ko sasulutin mo sa tiyan. Naglagot ko. Kaya naman ko yung upang. Sige ko sulot. Sama kayo. Wala chut ko talong-tulong. Matulog may kikisulat. Hala, tinuod nak? Masa pa din yung gisulat? Wa ko kabalo ma. Wala man tutlo si teacher og basa. Ma, narita swimming pool ma. Ha? Wala na ko eh. Yan naman. Kidunog ko kay Papa Kabii. Inom siya, plus time na vlog kay Salomon lang nako. Ay, di ay. Mama, padali si Papa. Si Yaya naghalok. Unsa? Bantay lang yun yung tawhanan eh. Chok, chok, chok. Si Papa lang bitaw. Ato driver, kahalok. Bayota. Oh, bagsak na pug ka. Pero wala man ka ni sundog ni Rap-Rap nga sige lag ka honor. Dili bang mayoy. Og tande ko nimo. Rap-rap, dili mayoy. Yan naman. Alangan, bright man niya mama. Ikaw ma, bright day ka. Gamay. Dala mo Taman eh. papel. Mo gani, papel. Pero anong wala man ni sulat? Nanduwing ko, bakag sabot. Mao ba? Hain man diri ang sagbot. Ay, kikang sa baka. Usap, uy. Unya? Hain man ang baka? Sus mama ay, walay kumuses. Maon sa man ang baka diya ay wala naman ang sambot. Ang baka, idi kilakaw no. Anong bagsak man kasi mong grado? Mama, how can I pass if my teacher hates me? Huwag na nagugma. Maskin unsa, kasisyoso. Hindi, para sa muha. Teacher ka makon sa pasal. Masuko lagi si mama pa. Anong masuko man? Putana ko mo ba? Masuko ang babae unsa man. Kabalo ka ko rin kung masuko ang babae, usa ka halok ra na. Maulian na. Maupod lagi. Ang babae sa puton, huwag tubol. Religion, mahikap. Uy, tiigit ka no. Padamay man ang kinabuhian ni. Uy, maglungag taon niya way kahoy. Kuring, ano na ko diri? Oy, Kuring, pangahoy na ko dito. Kamu po niya mo maay. Ngahoy ta, imo po di sunod. Ma, bugo si Papa o mathematics. Kuring, bright na imong papa. Kay accountant na siya. Kadunong na ko kabii. Isa lang kaya. Ako gani, kaya gani ko. 1 to 10, tuwa mo. 1, 2, 3, 4, 10. Kabalo ba ka, Kuring, dito sa laing nasod? Kung kugihan ka mo trabaho, dungagan nila ang imong sweldo. Maulagi ma, pero diya sa Pilipinas, kung kugyan ka, trabaho, idunag, di ang sweldo. Maugid. Maugid. Ma, kabii ma ba? Nagtungtang tanong mo, kabii? Tortang talong? Ganun lang uta naman ka, anak, Kuring. Kadunong na ko si Papa kabii. Inon ka, mahal, dami kayo. Imong iklog, ug talong, diba? Mong manang tungtang, talong. Oo. Tortang talong, Kuring. Ma, nakita na ko si Papa ba? Na lain kuyog. Ba ni mo ko rin ha? Ay, pataka-taka dia. Unsa pa, Kuring? Unsa pa? Nag-ana sila nagunit-gunit sila kamot ma Uy, ikaw bata ka ha? Bad ba na sige pumutbut? Diba nagkinda ka sa paa? Nag-ana pa di ka sa paa? Sa babae? Di ay ba? Diba nakis bea mo? Yes, good ato ma. Ibuhat ninyo ni Ninong. Adi ay ha? Ayaw pa ma.
kabalo si mama. Ma, para nimo unsay gaan. Gaan. Gaan kay sa paminaw kanang makapasaylo ka sa nakasala nimo. Mas gaan sa paminaw. Basta kabalos ka sa kasala nimo.